Alright, for today's video mga loves, na nakaligo na pud ta o garon atong sugdan ang ato ang orimos charot o ato ang pahid-pahiran ang atong naong no aron na dili ta kaayo ma-expose sa adlaw mao na gitawag natog sunblock mga palangga. So ni ana ang inyong Inday Cordapia no na lain na sad ang iyang aura karon kaya nakaligo man. So ni ata karon aron na ato ang atinan ang usa ka party karon na ipahigayon sa ato ang leader sa isa ka negosyo nga no na diri sa lungsod sa Balamban. Shout out kay Rosemary Olequino. Hi madam. Shout out sa iyo. Ayan, naghahanda tayo mga loves para maganda naman ang ating ang ating mukha na kahit hindi maganda, magagandahan pa rin ang tumitingin sa atin. Charot lang. O ayan mga palangga padayon tano sa pagapahid-pahid sa atong naong bisag gatibi kaya tugnaw kaayo ang panahon niya. Naligo lang jud ta aron mahumot-humot ko ta panagsa sa usa ka semana may lang makaligo ta kausa. O agoy. O to ara nang lotion na ang iyong Inday Cordapia aron mo sinaw-sinaw sa ning iyang panit uy nga nag-uga na malang ni kay tungod sa kainiton sa panahon tungod kay wala magutaw ga aircon mga palangga kay wa man tay budget anang dapita. O di nagangisi-ngisi ng Inday Cordapia na. O di ana ang iyahang isulob karon no. Agroy naga short lang di ay siya no below the above the knee di ay og na ay red ang iyang gisulob sa upper og mana pusing-pusing na sinday Cordapia no gyapid-hapid na niya ang iyang gisulob kay pritim ning gumuutag og dunon man ni plansa og di ay iyang gipakita ang iyang para guhit sa iyang kilay aron kuno ma-emphasize kuno ang shape ni ini og iyan ang gipahiran karon mga palangga og inyong nakita nga niitom ni og samot o agoy o tuara o gi-shape na niya ang iyang kilay mga palangga inganaon na pag-shape no wa ko kahibaw bari ay ug ingon ana bari ay sumura ni siya uling kay ituman so niya iyag yung gitarong pangaayo guys o niya na o pagdali sa diha aron di ka malit oy o dara o iyang gipakita mga palangga so baga-baga ra ba no mura gid siya ga kampanira charot lang o diha ukay-ukay pagid siya unsa kanay ang ukay-ukay ay nangita siguro usa ka dako ato ara ay brush di ay palaban day siya brush mga palangga iya day nang brushan pagahuman kaya siguro hugaw guro kampat guro kay daw kampat pas iyang dagway o dayan na namin na usab siya dugaya man dayan ni mahumag orasyon ng mga babae mga palangga no ingon ani di ay nino aron na mugwapa gyud og samot ang usa ka babae charot lang mga palangga so di ana ang inyong Inday Cordapia nagasigi pa ni siya og kanang badlis-badlis iyang kilay aron kuno nga mosamot kuno ni kabaga bisag layo pa makita ra ninyo ang iyang kilay so mana gibagnos ginyag tinuod aron nga ang iyang kilay maingon na gini siya kilay 2024 o mao ni kilay 2024 mga higala ha o di ana dali sa diha Inday Cordapia oy kay naglangan-langan man hinuon ka diha oy maliit na ta sa ato ang lakaw o di ara o gipakita pa niya na dagway ay o di ara unsa bisunod niya buhaton o gibuhat niya unsa na eyeshadow o para ni sa iyahang mata no anino sa iyahang tawag aning talukap anino di ko kahibaw ana unsay Bisaya ana basta unsay yang gigamit nga applicator mga palangga o cotton buds ang kana ang iyang gigamit ang butlag asa ka niya nabutang ang iyahang applicator anang iyang eyeshadow mga palangga bisig asa ram na niya ibutang nya kahumanhiman malimot ra dayon o tara gibutangan niya puwa-puwa ang iyahang tabon-tabon aron siguro nga makit-an paslayo ang iyang mata o mo kislap-kislap na ba sama sa usa ka suga sa series charot lang o teara mga palangga hinaot nga inyohaning nakatunan ang iyang pag make up sa iyang dagway no na nagatibi na malang ni o tuara o gibagnosa na usab niya ang iyang tabon-tabon na unsa naman ni pagtarong diha ha ayo diha ibi-ibi diha kay nagdali ra bata dalian ang imong lihok diha agoroy Inday Cordapia kaya iya baya nimong lihok gigutom nako o sige dali gamay aron na makakaon na taron kay gigusla na jud ko gipiyong-piyong niyan unsa kay iyang gibati ani ay muraga napuling siguro ni siya binaghid sa iyang mata o unsa man na day ngano mo iskastipan namta kalitik ani o nagkatawa ra ba siya naputol di ay ang tabon ni ana o nagkaitom kuno ang iyang mga tudlo o para asam na Inday alright iya ding gibutang sa iyan ang ibutang sa iyaha gihapon nga tabon-tabon guys aron na
ma-drawingan usab niya aron makita gid sa usa ka tawo ba nga naa gid siya tabon-tabon charot. Napuros na unsaon naman lang no kung puro na lang pud tabon-tabon ang ato ang mata. O dara. Hala kadugay man sa di ay mahuman ana no. Di sa di ay dali no. Natarong nga ginag maayo bisag makampat na na. Mura na taan nag-iring na kurat. Oh, ipiyong-piyong pa. Oh, putangin sa nag-usa para matirno na. Pagkalangaya masad ani bayhana ang Inday Corrapia eh. Sige pagdali na pagdali. Kay luto na ang giluto ni Mister. Unsa kay giluto ni Mister para nato ron ay. Kay maliit na gitaan ni sa ato ang lakaw gyud. Alas 10 na ra ba. O sige guhiti nagmaayo aron dili ka maaan og statua. Sige pagtarong diha ha kay basig nagpiyong nimo ana magkamuritsing nung agi nimo imong mata hinon. Lagi ubo. Pagtarong diha inom og nagtubig Inday Corrapia ka murag nasulipan ka anay imong buhat da. O sige piyong-piyong gamay piyong-piyong aron na dili makampat. Iisa ginang imong kilay aron dili gina makampat ang imong buhat. Tarong nga jud maayo. No. Ana de no butangan din nas kilid no, bagabagaon din ang nas kilid aron mura tag insik tanaon. Dera. Sa imong gibati Inday Corrapia. Nindot ko no. Nindot pero ang iyang nang mura katibi. Sige unsay sunod? Ala gibalikan na sa bagnos anang iyang tabon-tabon anang cotton buds ay. Naunsam din na Inday Corrapia, unsam gay gama sa imong gibuhat. Nagkampat-kampat ay nakamuritsing ding agi ana di pa giday ka expert anang paagiha Inday Corrapia unsa man gahiwi-hiwi mong dagway ana ang naong uha na sa ana iyang cotton buds mapuling ka unsa man imong gikuhit anang imong mata iyahan ang gipangwaan ng mga kampat mga igala siya sige pagdali di kay perti na natong lita ning kalakihan nimo ang gipahiran na sang ibabaw naabot tapos naong og pinahid unsa naman say sunod kahaanang buhaton ni Inday Corrapia mga palangga atong tan-awon hala unsa man na gakuha na pud siya maskara kuno na para kuno na sa iyahan na pong mga pilok actually di naman ni kinahanglan og extension si Inday Corrapia si ang pilok mga palangga tagaas man ni siya pilok iya lang butangan anang maskara pero itom pud lagi magbaw po na siya kuha ana ala butangi jud anaon din na pag-apply Inday Corrapia imo jud ang siga-sigang imong mata hinuon sigam na daan ala siga ipog yun Inday Corrapia ron malingaw ka gyud ana imong dagway iya sang kiatbangan sa pikas lain mo sa kay ang usara taro nga jud maayo aron gwapa gyud ka diha makapagwapa man kahana nimo suportaan ra gud ikaw kung asa ka malipayon hala ipikat gyud ang maayo imong mata aron na ang imuhang magtan-aw sa imuha mura sag malibat joke ra so sige tarong maayo iperti na kang lita gyud nikaon na ginag-usa ka oras nang imong pag-pick up anay imong mata ra wala pa ilabot anang imuhang simod imo pa nang papuahan unya hala sige Inday Corrapia na unsa man Inday Corrapia asa na makatutok unsa naman sa ibuhaton nimo pagkasunod ana nagisingisi ra ba nagdugay na kay ko sige huwat diri pagtarong diha ha kay nagdali ra ba taan ni palit na gitaan ni sa unsan man sana ay sudlay gipakita pag gini ang sudlay way brush perting hugawa na milit na pud na sa imuhang joke ra bitaw gibrasan bitaw na niya ang gituod bang putahan ba cute ba ngadi ra ba cute tuod no murag didako gamay ang iyang mata atong iyang make up guys sige sudlayan ang imong buhok na perting pagkataas sa lapas sa abutan sa tuhod sige ganahan mo dunit ang Inday Corrapia og conditioner lang bisag conditioner na lang malipay na siya pinaskuha niya karong paskuha di ba sulayag maayo Inday Corrapia aron dili juga sangit anang imong buhok sumusunod man dai ni sa suklay ning buhuka mga palangga di man dai ni sumusunod sa galaw tarong nga aron madanag apil imong mga lusa tarong nga jud maayo ngano man na iya jung gihapyod og maayo guys aron na mura punog ribandid tanawon ba magtalikod siya nagtalikod pa lang ribandid na kung basa ra hala basa ginang buhok nimo Inday Corrapia pero mi parang di makalkag talikod tarong nga jud nagpanami ng imong kagalingon Inday Corrapia aron matarong gyud na imong
kuan ron, aura. Mo ni sa outfit of the day ni Inday Cordapia karon mga palangga. It's very simple ra gyud mga palangga. Wala unsam na Arios. Tapos ang Arios in town ni nga tag Jis iya gihapon gi flex diha tag Jis na Inday Cordapia no. O tag 5 ra pa nas merkado. Iya gang gitirnuhan ang iyang kilay siyang Arios nga itom oy. Aron tirno kuno nga itom. Yang kilay labihang itom maya iya sang Arios itom kayo no. Bagay na. Samo tag lipstickan pa nag itom ron. Namura na ginig mo atin si Inday Cordapia og Halloween party. Oh, unsa naman sa imong gitarong diha? Sig unsa man libot-bot pon Inday Cordapia eh. Oh. Unsa man no param nas ilok. Pahid nas ilok hala. Laay kun saba. Pagtarong di Inday Cordapia oy anam kas atubangas kamera mamutang ana imuhang para sa imuhang ilok kili-kili power. Ngano ba mo power na nag singuton siguro ka na nasa iyang headband nga kinakusgan og gipagawas na pud niya. Saom na ni may matuok ana. Iya di ay ibutang siyang agtang. Mao din ay dagdag pa beauty ni mo Inday Cordapia. Talikod pa. Pusing-pusing pa. Murag ngayon. Ako kontrabida kay ko ni mo Inday Cordapia no. Unsa man na? Nagda naman sang nuog. Nuog blazer man di ay. Palaban gid blazer si Inday Cordapia. Di gid mo lakaw siya way blazer. Aron elegante gyud tanawon. Ngayon na, mura magkaraang negosyantes balamban. Negosyanting na bankrupt. Unsa man hala, ipakita na sa riyang toothpaste. Manutbrush ko no siya ay. Hala, panutbrush di Inday Cordapia, tarong nga ka na makuha dyan ng mga. Hala, sige, diha ra kutob guys.